Grabe, bilib yung kasi mga ba? Hindi na ka pa-under ka ron. Alangan pre, haligi ganita ng tahanan no. Asa Ilaw to? naman na sila. Pustit, ita. Poste, tama. Pustit. Buisit, uy. Panugo. May takapalwa, may napalitag brief ganiyo, buslot niya. Ato ang sweldo, waon ra. Sus, ginoo ko. Kagawas na dyan ang balay. Daghan kag mga sugo. May asawa nga perting isuga. Tama ni karon baraha ko kay ingaw-lingaw pud ba nagsaba kay siyempre haligi gud ng tahanan. Magpa-under ba dita? Los lagi. Pumasok ko bulag eh. Oh no. Bulag diretso. Hasta na nagtuon na ko tong mga barkada. Si paridop-dop ko. Siya ra isa. Tama kay ni Bay kay magbara-baraha mi ba. Pre! Pre! Ay, pre! Kumusta ang mga nagawa oy? Doon ka na nawala sa kalihukan lagi, pre. Lagi pre kay nalagi mga responsibilidad pre, mga dapat unahon pre, pero karon pre, libre na ko pre. Pastilan di na ta magpa-under ang mga asawa, Ginoo ko. Abi no gikulong kasi mong sawa ito, pre. Pastilan unsay kulong in taon pre nga. Nalan tay mga gipang una pre. Pero lakas man ta kita may haligi ng tahanan pre. Di man ta pander. Balita na ko pre ba kay wala na ko kakuan kasabay-sabay sa inyo nagira na daw Israel pre matay. Naapil ka gabutan pre. Binuha man ay mo, oy. Bibi na kog naapil og gabutan ba kay. Awa ko na, ulay. Mura mag naigog missile pre. Pero lain pa yato. Maglingaw-lingaw ta karon diri ata karon nga maglingaw-lingaw ta. Sige. Amo katakas mo ta sa gamayng mga kuan dito ba? Mo ni nindot jud, mo ni nindot. Oo. Pawala sa stress ba? Pawala sa stress. Baraha na ron. Walay manawag. Ako cellphone. Dili na to na pangkuano ng mga nawag. Los lagi may magpa-under ta na. Oh, tinood na, pre. Tinood na. Hindi na ta magdugay pre. Asa Ato man? ano nang sugod na ta pre paling. Pay ka diri. Lingaw-lingaw ra ta. Dugan nakita wala ka baraha pre ba? Ugay na jud. So sige gyapon tagkuan ato mga niagi ba no? Hapit ang galag-galag ba? Kapit na no. Matay, pre. Ura ganina naman nagkukay-ukay naman cellphone di ah. Ala pre, nahara ko gipaabot nga tawag ba? Emergency ba? Emergency man ka. Oh, emergency na pre. Abi daw. Dula ta ba? Lagi mo tuloy naman kadal lang pre. Bago sana ako ni pre. Unsa naman noon? Dali lang, balik mo pre. Hello, Mon. Ang mga layabhan ba? Pastilan. Nina kung chat mo bantay lang jud ka buang nga kabusita ka. Bantay maguli na kung naapa ng mga labunon ha. Bantay lang jud ka. Magbulag jud. Sige na, pre. Grabe, biliban yun ako si mga pre, oy. Pastilan kay mag karon pa ta ng mga kalihukan ning taon ni padayon sa sulay. Ayun, oy. Iya. Grabe, bilib yung kasi mga ba? Hindi na ka pa-under ka ron. Alangan pre, haligi ganita ng tahanan no. Asa to? Ilaw naman na sila. Pustit, ita. Poste ta. Pustit, ta. Galugawan Ay, kita, oy. Sino nakakuha niya? Poste gani no. Kasi mga paso ka ron, pre, ha? Ay sus, tuko maka. Sabay pre. Magbalay sa ko, pre. Grabe hadlok manopaksiw bay. Nga nang di man. Awa kong balay pre, taas kay pre, mura nag big it pre. Sa balay, oy. Basig, kawaon ka ng balaya, pre. Saan na? Pre, kadali lang pre, emergency pre. Ay, Ako sa ning balik ra ning ko pre. Balik ra ning ko. sayang kay mong balayo. Dili pre, tiwason na nato ni pre. Wala ayo lagi labti pre. Balik ra ning ko pre ha. Nya pre, ano ko pre? Balik ako. Still lang. Balik Tay, bitaw ka muanga ka. Balik ako. Grabe mo lakaw, mandayon, panahon man ng dula. Pero bilib kong pare, bakit? Paglaban yun ng paglalaki niya, lahira sa una. Emergency mo ito yung lakaw daw, bay. Sundan na ako daw. Duda dyan ko. Bullshit oy. Panugo. May takapalwa, may napalitag brief ganiyo, buslot niya. Ato ang sweldo, waon ra. Brief na to, adjud kapalit yung tao brief. Grabe po doy. Apa godok? Sus, ginoo ko. Coach pa rin rin ni Dayo. Bulag yun ay. Bulag yung dikulor sa puti. Saan si pare, abi lang bulag na. Araw. Pre! Na-extra lang gana, Dre, pre. Siginahan ka. Abi lang bulag na.
Bulag mo na hindi kulor sa puti, pre. Buhanga ka.